Bagyong Usman gikatakdang mo landfall karong gabi dito sa Eastern Samar. Tibok lalawigan sa Sugbog, Bohol, posibleng ipaubos sa Public Storm Signal number 1. Sa Iranato, ang nahimutangan ni Usman, pinaagi ni Engineer Alkiblat ang OIC sa Pag-asa, Visayas. Ngayong hapon, ano yung pinakulahing kalambuan sa dagan sa panahon o sa tropical depression nga si Usman. Si Usman, nagkaduol na sa kayutaan sa silangang bahin sa Visayas. Kasamtangan, ang iyang sentro na mahimutang 250 kilometers east of Giwan, Eastern Samar. Nagmintinar siyang ikusgon nga 55 kilometers per hour, haduol siyang sentro o gastinis nga dili mo sobra og 65 kilometers per hour. Ang iyang paglihok almost stationary or hapit wala maglihok. Ug nakita nato sa tuang meteorological satellite image nga lapad ang iyang dag-om nga dala, busa mga kapuso, kanunay tang mag-andam kay makasinati patag hinay ngadto na sa kasarangan nga mga pagulan, ngadto na sa usahayng kusog nga posible kining makamugnag baha ug dahili sa yuta sa delikado nga mga lugar hangtod na sa Sabado. Ug base ning latest forecast track sa Pag-asa, ang maong bagyong si Usman gipaabot nga mo landfall karong gabi sa silangang bahin sa Visayas, particularly sa Giwan, Eastern Samar. Now, ighuman landfall sa Eastern Samar, posible kini nga mo landfall og usab ari sa Northern Cebu kay tungod sa miaging forecast track ni paubos kini o posible nga ang tibuok Cebu ingon man ang Bohol ug Siquijor maapil sa Public Storm Warning Signal number 1. Ighuman landfall sa Cebu, ang sunod niyang landfall nga itong ipaabot ari sa Panay Island, ugma sa buntag ug hingpit na kining makagawas sa kakayutaan sa Visayas, ari na sa Northern Sulusi sa hapon sa ugma. Og ang katapusan niyang landfall posibleng mahitabo ari sa Northern Palawan, 38 a.m. og hingpit na makagawas sa Philippine Area of Responsibility, liwas o dispiras sa New Year, December 31, buntag sayo. Ug tungod ining kalambuan, posible nga maong bagyo naa say posibilidad nga mutaas ang iyang track padung dito sa amihanang bahin sa Samar, pero ang atong bantayan mga kapuso kining pag-usab sa iyang paglihok nga moari sa amihanang bahin sa Subo nga posible siyang landfall. Ang mga lugar nga giisa sa Public Storm Warning Signal number 1 sa Visayas, nahilakip na niani ang Negros Oriental, Guimaras, Iloilo, Antique, Capiz, Aklan, Biliran, Leyte, Samar. So kining mga lugar nga atong naasoy, makasinati kining hangin nga kusog 30 to 60 kilometers per hour o giapisuhan ang mga sakinang pangdagat nga dili sa mulawig kay delikado kayo ang kahimtang sa kadagatan nga posible kining moabot og 4.5 meters ang itason o katong mga bumiyahe pagawas or palabas o pagawas or pasuod sa mga naasoy nga lugar. Samtang ubang parte sa Visayas sa pagkakaron lakip na ang nabiling bahin sa Cebu, libre pang mulawig sa ubang bahin sa Visayas nga may Public Storm Warning Signal, pero mag-amping lang kay posible pod ang balod moabot og 2.5 meters ang gitason, delikado gyapon sa mga gagmay sakinang pangdagat. Ang adlaw musilang ugma sa may alas 6 sa buntag. Para sa dugang detalye mahimong mobisita sa atong official website bagong.pagasa.dost.gov.ph ug sundimi sa among social media accounts DOST_Pag-asa sa Facebook ug Twitter o sa YouTube DOST-Pag-asa Weather Report. Mao kadtong pinakaulahing kalambuan sa dagan sa panahon. Gikan ri subotan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST. Ako si Alkiblat para sa Balitang Bisdak. Daghang salamat.